Igni mo katapad, nakaila na baka ni Hesus Kristo? Butante ni kayo ha? Kinsa si Hesus o kinsa si Hesus Kristo? Nindot kayo ni nga makahibaluta, mahitungod mga igsuon sa kamatuoran sa pagtulunan, mahitungod kung kinsa si Hesus. Kaya dagay nagtudlo karon nga ilo andam sa inyong kaugalingon, andam na ba mo minaw? Nay mga tao karon nga nagtudlo daghang pagtulunan nga ang ilang gitudlo ang Dios daw si Allah. Ang Dios daw si Elohim. Ang Dios daw si Yahweh. Ang Dios daw si El Shaddai. Ang Dios daw si Amahan. Karon tun-an natog maayo kinsa man gyud ang Dios? Dagan man kay nagtudlo pamatuod sa uban nga ang Dios kuno way lain si Allah. Hugot na to nang itudlo mga igsoon pinaagis Biblia. Karon para mahibaluan nato tanan para ang atong pagpangalaga dili paling-paling. Ignay mo katapad, paling-paling. Murag wa gyud sila. Ignay mo katapad, ayaw paling-paling. Kana kinahanglan nga ang imong pagtuo siniguro. Kinsa imong gituohan? Kinsa imong Dios? Kinsa imong Dios? Wala mo katubag. Kinsa imong Dios? Kusga. Walay laing dapat ilhon nimo nga Dios. Si Jesus Christ, dili si Allah. Kasabot mo? Dili si Elohim. Dili si El Shaddai. Ang ngalan sa atong Dios, kinsa? Kusga lagi ninyo. Kana para dili alanganin ba? Pag nay mangutana, kinsa na inyong Dios? Mga UPC, kinsa inyong Dios? Walay lain namong Dios, si Jesus Christ. Amen. Amen. So, lahat mo na pinaka-introduction na to. Daghay makadungog karon kay sa live ta mga kaigsuunan unya dakong panalangin sa YouTube mga igsuon tungod kay nagahimo ta sa pagtudlo pinaagi sa pulong sa Ginoo bisan sa YouTube, sa social media, sa live streaming. Praise God. Na para maibal-an nila kinsay atong Dios dinhi sa UPC Kasiklan. Kinsay atong Dios sa UPC Kasiklan? Napabaylaing Dios gawa sa iya ha? Kung nagtudlo sila nga si Allah ilang Dios, dili Allah ang atong Dios, siya si Jesus Christ. Mura magwa man lagi mo ni palakpak. Kung nagtudlo ang El Shaddai nga ang Dios nila si El Shaddai, ang atong Dios si Jesus Christ. Kung nagtudlo sila nga ang ilang Dios si Yahweh, mga igsuon, ang atong Dios si Jesus Christ. Kung nagtudlo sila nga ang ilang Dios Yeshua, ang atong Dios si Jesus Christ. Na dapat makaila ang tanang mga tao kinsay dapat alagaron nga Dios. Dili Dios. Dili laing Dios. Kung dili ang Dios usa lamang ang gitudlo sa Biblia. John chapter 10 verse 30. Unsay giingos Bible? Aroy, dugay na nangalagad wa kahibalo. I and my Father are one. Ako, dungan tang tanan. Ako ug ang Amahan usara. Kinsa nag-ingon nga ako ug ang Amahan usara? Kinsa? Si Jesus Christ. Kung ako mangutana ka kung unsa ang Dios, si kinsa ang Dios, maingon ka nga ang Amahan mao ang Dios, walay lain mga igsuon gipaila sa Ginoo nga siya ug ang Amahan usara. Lapakan nato ang Dios mga igsuon. So mao na atong key verse. John 10:30. I lungan kusga and my Father
30. Go. Okay, Bisaya, go. Ako ug ang amahan usara. Kinsa ang atong amahan? Kana nga verse nagtudlo nga ang atong amahan dili ala ang pangalan. Ang atong Dios nga labing gamhanan dili Elohim ang pangalan. Dili El Shaddai ang pangalan. Dili mga igsuon ko Yeshua ang pangalan. Ang pangalan sa atong Dios nga labing gamhanan nga siya ang magbubuhat sa tanan. Walay lain, siya si Jesus Christ. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Gikinahanglan ba dapat makaila ang mga tao kang Hesus? Gikinahanglan dili. Kay kung di ka kaila, dili ka mapasaylo sa imong sa. Kinahanglan makaila ka, kinsa ang Dios. Kinahanglan makaila ka, kinsay mo pasaylo sa sa. Ang mo pasaylo sa sa, way lain ang amahan lamang. Ug matod pas Biblia igsuon ko, si Hesus magahatag kanato ug kapasayloan sa atong mga sala. Karon ang atong pagtulunan sa atong pagtulunan karon ning taknas kabuntagon, kinsa si Hesukristo? Kusga nato, kinsa si Hesukristo? Buot ka bang mahibalo kinsa si Hesukristo? Ang atong introduction mga igsuon naghatag na tagklo nga ang si Hesukristo mao ang Dios Amahan. Karon sayro na itong maayo para di pagid mo maglibog. Kay daghan kayong mga Kristohanon nga matod pa nila ang Amahan ug si Jesus lahi na sila. Duha na sila kabuk. Lahi ang Amahan, lahi na si Anak. Ang uban nagtudlo pod nga dunay tulo. Lahi ang Amahan, lahi ang Anak, lahi ang Espiritu. Karon ang atong pagtulunan, kinsa si Hesukristo. Nga atong gisunod karon, kinsa nagtudlo ani ang atong Ginoo o ginatudlo sa mga apostoles. Okay, so good na ta mga igsuon. Unsa gani ang atong topic? Kus gani nyo gingon unsa atong topic? Kinsa? Unsa? Yung people, unsa itong topic? Luyo ra kayo yung nahuna, oy. Sige, magtuloy-tuloy tag istorya nga waon dito magkasinabot. Unsa itong topic? Way nakatubag. Way naminaw. Unsa itong topic? Kinsa si Hesukristo. Muna itong topic. Karon, gamay ra kaayo ang mga taong nagpangutana kung tinuod ba gayod nga natawo si Jesus. Karon pangutan-on ta mo. Pag mo ingong kog natawo si Jesus, unsa man day si Jesus? Tubag dayon. Pag mo ingog natawo si Jesus, unsa man day si Jesus? Tubag Mr. Inday. Tao. Ang akong pangutana usbon ako. Paminaw mo maayo. Kanang gamita pod ang inyong utok sa pagsabot. Pag mo ingog na tao si Jesus. Pag mo ingog nagpakatao si Jesus. Paminaw maayo ha. Para maklaro, pag mo ingog kog nagpakatao si Jesus. Unsa man day si Jesus? Ganong nagpakatao man unsa man day siya? Buti pasabot, dili siya tao. Nakasabot ba mo? Dili man pwede. Dili pwede nga mo ingkog nagpakatao si Roberto Kipkipan. Roberto. Dili pwede, di ba? Pwede ba kumuingon nga nagpakatao si Adelina Macas? Pwede, di.
Murag di man mumuyon. Nagpakatao si Adriel Sibilia, pwede dili? Pwede? Ngano? Sige, kinsay mo taas. Okay, brother Aquin, ningon man kag pwede. I-explain daw. Dugay man lagi. Dili, kadali lang ha. Ang akong pangutana, pwede ba nga moingon ko nga nagpakatao si Adriel Sibilia? Moing ka nga, diin ka, pwede. O nga naman. Palakpak kay na po iyang huna-huna. Kinsa pa? Brother Berto, pwede ba nga imo ingon ta nga nagpakatao si Adriel? Okay. Palakpakan po natin si Brother Berto. Matod pa Brother Berto, dili pwede nga moingon ta nga nagpakatao si Adriel kay si Adriel tao naman ang daan. Dili man na siya Dios. Kamu tre. Sama po inyong una-una. Pwede ba nga Sister Elizabeth, pwede ba nga may nagpakatao si Adriel? Pwede? Dili. Ikaw, Sister Gisame, pwede? Dili. Unsa may dapat gamiton na to nga term para sa iya ha? Diyan. Unsa may gamiton na to dapat para kang Adriel? Ha? Natao kana. Si Adriel Sibilia natao. Kana. Natao. Tanan mo yung natao. Kay ang iyang gigikanan tao. Unya siya simpre ipanganak tao dili unggoy. So pag si Kristo, ipaminaw mo, para na mo'y kuhan ba? Kidagan na ba kayo ni pagtulunan? Kusog kayo ta mamati sa Facebook, kusog kayo ta maminaw sa ubang pagtulunan. Pero pagtulunas ka maturan, murag ato ra bang likay-likayan. During sa atong teaching diri sa atong church, usay gamay rang maminaw, maggawas-gawas panguban, ang uban na magkuhit-kuhit. Wala tay makaplagang pagtulunan. You see to it nga nag-ingkod ka mga igsuon na minaw kas pagtulunan, muulit ang mga igsuon nga punong-puno sa kahibalo ug masulti nato kinsay tinuod nga Dios. Diba? Kung moingon kag nagpakatao, walay lain na. Si Jesus. Nga ano man, kay si Jesus, dili gyud siya tao. Kinsa man ni si Jesus? Mo nagigamitan nga si Jesus nagpakatao kay di ini siya tao. Hello. Abi nimo paminaw mo ha. Gituuhan sa kadaghanan nga si Jesucristo tinuod gayud nga tao. Nga nagpuyo dito sa Israel. Kita nito o bata nga si Jesus tao pod? Buraguan makatingog ding uban. Ala, mas maayo din kung anong tamo, iksamon tamo. Nito ba mo si Jesus nga tao? Taas ko no ang mga nanimba karon ba nga nituo nga si Jesus tao. Taas. Tala na tug labag yung nasabtan eh. Dugay ng panahon nagsimba. Labag yung nasabtan. Okay. Nituo mo nga si Jesus unsa? Tao. Ayo gusba. Nituo ba mo nga si Jesus tao? Katon yung magpataas mao ba to? Okay. Karon, mao po na'y pagtuos kadaghanan. Naaga ng simbahan karon nga si Jesus tao ra gyud. Mangutana po ko ninyo. Pwede ba na nato i-apply kang Jesus nga moing tag si Jesus tao ra? Brother Wilmore, naingon man kag dili.
unsa man ang imong buti pasabot. Pag mo ingon ko nga, pwede ba i-apply kang Hesus maingon nagtao ra? Kaning kag dili. O nga naman. Ha? Taura. Kanang word ba nga taura? Kiko po na nga pulong kanang may tag taura. Oh, hello. Ay, mga pulong bitaw nga mga sabtunon ba ina nimo bisag nga ana ra na pero naibot pa sa buta na. Ikaw kono Brother Berto pag mo ingon tag si Jesus taura. Oh, sa maibot pa sa buta na. Ayaw lang lagi labting iglesia, bahala na sila. Sige lang, sige. Patay, impasis manalo ron, kagibirahan. Ha? So mo nang pag may tag si Jesus taura, sibot pasabot na. Lagi, pag may tag taura, unsa may ibot pasabot na. Palakpakan nato ang atong kaigsunan mo. Malihok po ang atong utok bang dugay na wakalihok. Sige, Sterinday, nagpatasog kamot. Sige daw. Lagi, unsa laging pulong anang moingon laging tao ra. Unsa mo pasabot ana? Hay, inahan. Ningabot naman kasi inahan. Ha? Oh. Yan sa po. Diyos good siya niya. Nahimong tao. Okay. Good. Sister Christine, kanang katawa man. Noon sa mga po mo Sister Christine, kanang may Diyos si Kristo tao ra. Uy, sagol. Bisan gamay. Sige. Still DC, mura maglaginuktok lagi. Unsa man po imo? Mura gihapon, way sagol. Para yagid mo magkuan ba? Mag-anak. Ha? Kamu dia, katubag dia. Ikaw kuno boy, unsa may imo boy? Pag mo ingon rag si Jesus taura. Unsa daw? Di mo dungog. Wala sa Biblia. Kamu dia, Brother Rule, na pa imo dia? Kinang minaw mo dia na ikatampo pod, Brother Rule, unsa mo imo dia? Kanang mo ingon ba si Jesus taura? Ha? Saman? Naikadugang ninyo? Stili na daw. So pag mo ingog si Kristo taura, way gahom. Okay po na. Brother Michael, na imo diya. Pag mo ingog si Kristo taura, sibot pasabot na. Mas Biblia. Pamina mo ha. Pag mo ingon nga nigtao ra, naroon ti mga tubag nga insakto ninyo. Pero para makuan yun, kanang pagsabot ba nga, di yung kalibog, pag may nagtao ra, bot pasabot, dili pwede mahimong Diyos. Kasabot? Dili pwede mahimong saman, amahan. Diyos dili, kay tao raman. Gilitok ni Brother Berto, muna dakong pundok sa relihiyon no Sabron. Nga ang ilang simbahan, gitatakan na nangangalan, pero musumpay sila, nga matod pa sa isa na itong igsuon karon, wala sa Biblia. Kay naabada sa Biblia nga mo ingog si Kristo taura. Kay kung naay mabasa ana, malhintang tanan, kay sila tinuod, kita sayop. Wala, di ba? Si Kristo, wala sa Biblia nga gibutang taura,
Kaysa tinuod si Kristo kung sabton ni mugmayo, dili lang siya tao. Mo nang gigamitag nagpakatao kay dili lang siya tao. Para makasabot mong tanan, si Jesus tao pero dili ra ha. Tao siya o Dios usab siya. Usaon gyud pagsabot para makasabota. Nganong tao siya? Dili ra. Nganong nagpakatao siya? Ang katuyuan para muluwas way laing. Kung dili lang taluwasunon, kung dili tatawagunon, kung impernuhanon patatanan, di na siya magpakatao. Kuha. So nagpakatao. So dili ra siya tao ra. Tao siya, Dios usab siya. O saan pag-explain? Para sa yun. Para maatong masayran, kinsa gyud si Jesucristo. Nganong niingon man ko nga tao siya, Dios usab siya. Sige daw, explain daw. Still DC daw. Ginaw, explain still DC. Ikaw ko na more. Birthday ra ba ni mo gahapon more? So may handa ni mo more? Sige daw more. Tabangi jay. Kuan mo sa inyong mga huna-huna pagtulunan. Kana bang mo ingon ba nga si Jesus tao unya Dios pod. Yung ginaw. Walay maka-explain? Ganina, tao ra siya. Mo na pagtulunan sa uban. Pero sa ato, dili siya tao ra. Tao siya Dios pod. So tao, si Jesus, tao, Dios. Dili ra siya tao ra. Kundi Dios nga nagpakatao. Kuha. So ang Dios nahimong tao. Ang Dios nagpakatao. So karon, pag muingon ko mga igsuon ko nga si Jesus, tao o Dios, unsan pag-explain para masabtan kayo? Nganong nahimo mo siyang tao? Nganong Dios mo siya? Unsan pag-explain? Nasamot ka lisod, Brad. Kamoy kag dual nature. Ga-English ni mo hinuon. Pa-explain ko na, Brad. Sige tindog, Brad. Kaningon man kag dual nature. Kadali lang, Brad. Paminaw mo sa iyang giingon dual nature. Sige daw, atong paminawon ang dual nature ni Jesus Christ. Huwag mong Tagalogin. Oh. Yan. Wow, palakpakan na to si Brother Aquin. Awa. Kani siya magtudlo ko, magtiklot ni siya. Muna nga dito sa Maluambong, gimemorize niya ang dual nature. Na iyang in English ba? Oh. So, ang Bisaya sa dual nature, Brad, doon sa ganito, Brad, Bisaya, ana? Di, ang Binisaya ba? Anong dual nature? Binisaya, dual nature. Bisaya, daw na. Palakpakan na pa itong isuon. Oh. Ang tanan maingon, duha kakinaiyahan. Nature. Duha kakinaiyahan. Tao, Dios. Tao, Dios. Dios, tao. Kinsa na? Si Jesus. Sabtan ninyo? Atong i-clarify pag yun. I-simplify na to para mas makasabot ang tanan. Tanawa ha. Tao, kinsa? Si Jesus. Dios, kinsa? Si Jesus. Pila na sila kabok? Duha, isa. Tarong ha. Klaro ha. Isa, duha. O, ganong gitawag man siya duha kakinayahan. Nganong gitawag mo siya dual? Pag mag-dual, kaya duha man na. Dual, duha. Dual nature.
Pero maingon tag isa. Ay, ingani di ay. Para mas makasabot ang tanan. Para masimplify nato ang pagsabot. Gitawag si Kristong tao, kay ngano, na tao siya, diha sa tao. Si Maria, tao Diyos. Si Maria, tao Diyos. Ha? Naiuban simbahan, nagtudlo nga si Maria Diyosab. Kaignon man nila nga si Maria inahan sa Diyos. Maria inahan sa Diyos. Uy, nadalas Biblia inahan sa Diyos. But pasabot pumikag inahan sa Diyos, gianak di ang Diyos. Dagang kitag sabtulong na ba? Dapat makasabot ta. Pag moingon ta nga tao si Jesus, gianak siya sa tao. Kinsa may iyang ama inahan? Kinsa iyang inahan? Tao si Maria Dios. Dili ni mo pwedeng tawgon nga si Maria inahan sa Dios. Kaya kinsa may gianak di ay ni Jesus? Ni Jesus na hinuon. Kinsa may gianak ni Maria? Si Jesus. So si Jesus, tao. Ang naganak, tao, Diyos. Tao. Ang pangutanan ako ninyo karon. Giunsa man sa pagkabuntis para na anak si Jesus. Lalang sa tao di. Mao na ni Ron. Oh, para masabtan nato kanamo yung tao, Diyos. Dual nature. Oh, mo na giingon ni brother. Giyon sa paglalang. Lalang ba si Jesus sa Diyos, sa tao? Explain og maayo be. Duha gihapon. Lalang siya sa Diyos. Kayo may iyang uyab. O na iyang uyab, pero dili. Saan eh? Dili pa ba na? Ang iyang uyab, kung basaw di mo na ang Matthew chapter 1, wala gani kahawid mo, no? Bawal man sa ila, pag dili kaslon, magawid-hawid. Pero mga Pilipino, mga bagagnaong, wa pa kasla, hawid-hawid na, gakos pa. Murag pastor na doctrine ato pastor o sermon. O naagian lang yun na, pasensya na. O sa maingon ni Jose, kabantay mo na nga istorya sa Biblia? Biyaan ta ka, pakauwaw ka, uyab ka na ako, wa ta ka unsaa, wa manggay ko hawid-hawid ni mo. Unya naburos ni nung ka. Pagtulog ni Jose na itabo. Giadtuag, manulunda. Jose, ayaw o gunahon na og dautan sa imong asaunon. Kay ang ganang gisabak sa imong asaunon, lalang sa Espiritu sa Diyos. Kaila ba mo kinsa na Espiritu sa Diyos? Mauna ang Amahan. Mauna ang Diyos. Kasabot mo? Bot pasabot, ang Espiritu, ang Diyos, nga di makita, mingsod sa tiyan ni Maria. Mauna to'y lalang sa Diyos. So, ang ninaog, Diyos. Kuha? Kuha ba? Paminog bayo. Ang gisudlan, Diyos tao. Ha? Tao. Mauna nga si Jesus, tao, Diyos. Burabag para simplify pag yun nato. I-simplify pag yun nato, ha? Kung si Ashley mamilyog Amerikano, o sana may tawag niya? Burgo man mo katubag, kasayon kas pangutana. O sana naman siya? Pag mamilyo sa Amerikano, unsa naman siya?
gyapon. Pero sayo gyapon more. Pinay gyapon. Pag maminyo si Ashley Amerikano, kanang kwartahan ha. Tawag niya, Mamerkano ba siya? Ikaw ko brother, Sister Elizabeth, pag maminyo ni Amerikano si Ashley, yung sa Mamerkana na Pilipina gyapon. Kuha? Ang Amerikano ngayang bana, pag magminyo pagpakasal sila, o sa man to, Amerikano, mapinoy to o ma-Amerikano gihapman? Mausap di. Kanang pislat og ilong nga Pinay, pislat gyapon nag ilong. Inig ka minyo ang nag-Amerikano, di na mausab. Pinay ra gyud gihapon na. Nanay klon ninyo. Nanabay klon ninyo sa kang Jesus. O pagani ko kahuman. Pag manganak na sila, si Ashley, magminyo na gud sila. Iyang kisa to yang bana? Kinsa to sa Ashley? Nahimo galangan Pinay, Pilipina, Pinoy, higaunon. Sa naman na? Pinay gyapon. Karon kay minyo naman sila, manganak man gyud. Nganak ganitong di minyo. O sabi tawag sila nganak. Hap. Ayaw nagtawag kag hap. Saan mga hap din nakakita na. Kaya ang inahan Pinay, ang Papa Amerikano, ang tawag silang anak, o sa pilam, tarungan na, kaya basig Pilipinong amo. Kaya ang iyang Papa Amerikano, ang iyang mama si Ashley Pinay, ang ilang anak tawgog Pilipino Amerikano. Dual na. Mulay dual ha. Ang ilang anak dili gyud pwedeng tawgog. Usaman? Dili pwedeng tawgog bisag dili pa mo puyo Pilipinas silang anak. Dili tawgog kana bata na Pilipino ra. Dili. Sabtan ninyo? Dili pwede mo Pilipino ra gyud na ra. Kay ngano man ang tatay kalo. Sabtan ninyo? Dual. Pilipino, Amerikano. Amerikano, Pilipino. Mga young people, mag-Sunday school ay magawas-gawas. Malay makasimba na to, bisita mo yung pastor, mamersonal. Personalon tan lang yun mo, kay nga naman, pastor magkuninyo, lison kayong magawas-gawas, may katunan. Amin ba? Amin ba? Magkadugay sa pagpangalagad, kubul kay utok, kuway panabot. Kabalo mo sa ng kubul? Ano man kayo nagsanday school, magawas-gawas. Asti. Ha? Mao na trabaho di maayo kay adis ra manghihigting Sunday school na. Wa pay Sunday school di manghihidaan. Oh. Kang Jesus. Karon. Adto kang Jesus. Unsa to si Jesus? Dual nature. Unsa siya? Dual nature. Dios, tao. Nganong gitawag siyang tao? Kaya ang iyang inahan, tao. Kaila mo kisay iyang inahan. Ayaw tawag kag inahan sa Dios. Kay wala inahan ang Dios. Inahan siya ni Jesus sa iyang pagkatao. Kinsa man ang amahan? Ang Dios nga Espiritu
Naningsod sa tiyan ni Maria. Kuha na! Nasabta nagmayo. Kay kuha mo kasabot, i-example na po na ako sa Alexa. Pag maminyo si Alexa Negro. Negro. Mausab ba niya pagkapinay, taga-bakingking, mausab? Dili. Maurag yapon na sa Alexa. Pinay nga taga-bakingking rag yapon na. Pero kasikla naman na ron. Pag maminyo siya negro, pag manganak sila, itom na kayo. Si tawag. Pilipino ang ilang anak? Dili, oy. Pilipino negro. So, anak na siya. Manango ba, wag yung kasabot, ani? Wala yung kasabot sa kamatuuran. Ang Diyos nga amahan, mao ang Diyos nga labing amahanan. Pero kung wa siya nagpakatao, nisod sa tiyan ni Maria ang Espiritu, wala tay kaluwasan. Wala na unta sa magpakatao kung walay iyang luwason. Ya kaysa uban gihimo maning duha. Basa mo silang mga bersikulo naman lagi diri pastor. Ayan naglibuga. Kay kanang imong nabasang bersikulo bisan asa ba na ang bersikulo kapitulos Biblia, ang gisulti ana mahitungod sa pagkatao ni Hesus. Dahil lang mapagtulunan mingon nga ngano man kung Dios lagi, kung ningon mo mga UPC, kung ningon mo Dios si Kristo, nganong ningon man lagi siya nga ako giuhaw. Mauhaw di ang Dios. Maday lang gamiton nga bersikulo. Wa sila kasabot nga kanang bersikulo ha nagtumbok sa pagkatao ni Jesus. Uhaw kasi simpre tao. Kasabot? Kung Dios ba nganong ningon si Kristo gigutom ko? Kung Dios pa si Jesus. Muna nga kita maminaw tag maayo para ta mailad nila. Amen. Para di ka mailas Trinitarian. Siyempre mo ingon si Jesus gigutom ko nga naman sa iyang pagka-tao. Kuha. Nasakitan ko tungod sa iyang pagka-tao. Pero mapamatud-an ang Biblia nga si Jesus po Dios. Ingon siya mga igsoon. Hunong balod. Hunong hangin. Ni hunong hangin wa. Ni hunong ang balod wa. Ikaw kuno, kung tao ka, makapahunog ang hangin? Mauna. Nga kung di ta maminog maayo brother Marjon sa pagtulunan sa Ginoo, di ta makakaplag ka matuuran. Mauna nga uban karon nga mga nangalagad bisan bautismados ngalan si Ginoo dinhi. Mubalhin paglain reliyon nga naman wa man katukib. Wa man kasabot. Makakita na gwapang iglesia, minyuan na dayon, mag-usa mag-iglesia na dayon. Na paling-paling man. Wa kasabot. Kamo karon nga wa na pa nangaminyo ang inyo giminyuan mga UPC gyud kay nakailan na kinsay Dios. Hello. Karon. Tanan bingon karon. Ang pagtulunan si Jesus tao, si Jesus Dios. Unsay tawag ani? Dual nature. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Kini nga pagtulunan kung maghisgot kinsa si Jesus, magsugod ang daghang lantugi. Tanan mga lantugi. Ang tinuod nga pagkatao ni Jesus, ang hisgutanan. Halos ang mga dagkong relihiyon nagtudlo nga si Jesus dili Dios, si Jesus usa ka propeta ra. Kinsa man pud nagtudlo nga si Jesus propeta? Muslim.
Muslim. Nahibalo ba mo katunangan dire? Na-high blood na ako. Na-high blood na ako kay ginan ako, Brad. Kanang inyo pagpamatuod dire nga si Jesus dili Dios, propeta ra, pasensya na gyud kay ang among gituuhan dire si Jesus usa ka dakong Dios ug manluluwas. Na-high blood oy, nilakaw tong isa, ang nabilin katong tambukon nga pure nga sa tawag sa iya pagkalumad niya Muslim niya. Lumad man kuno nga Muslim sa tausog. Mo'y nabilin, nisibat na kay nahabli sa blood namang isa. Gignan ako, di na ko ilisan ang akong Dios nga si Jesus. Kay nakaila ko mismo nga si Jesus Dios. Nahiblad tong isa ning lakaw, ang nabilin mga igsuon ko ang tausog. Niingon ang tausog sa ako, Pastor, buti pasabot bisag unsaon di na gyud ka mag-usab sa imong Dios. Si Jesus ra gyud. Si Jesus ra gyud bisag unsaon pa. Si Jesus ra gyud wa nay lain. Ang konklusyon ng tausog, kaya di man to hiblaron, simple raman yung tausog. Kung di mo usbon ang imong Dios, kung di mo ilisan kang ala, amigo na lang ta. Nganong ilisan man ako, nga ako kailaman ko. Ilisan lang na sa uban, kay wa kaila. Ang barago ni pakpak ng uban ay. Burarago rin magminyo ka? Kanang magminyo ka ba? Giminyuan mo imong asawa nga wala pag yung kakaila. So may tabo sa Lizzie. Kung ang tao ba nagminyo, wa pa kayo nagkailanay. So may tabo. Ha? So may tabo. Kanang wala pag yung nagkailaman. Minyo na mong kalit niya. Huwag yun mo nagkailanay. Ha? Dalira rin mo na sa ilisan. Dalira rin mo bayloan. May gani mo, ilag yun mo jay mo. Wa pa, di gid mo magdugay ba? Hello? Giminyuan mo, kakabalo, vampira na mo asawa. Mumata na itong ang gabi eh. Muna ka mo, ay mo si pataka og panugot, sugot, kay basig wa kabalo, wak-wak na ng imong bana. Sa doktrina mausab, pagwa kay klaro sa imong pagtulunan, dali ra kayo ni imong ilisan. Lakpak. Halos tanang dagkong reliyon nagtudlo nga si Jesus propeta ra. Tao ra. Tanan maingon propeta ra. Tanan maingon tao ra. Apan ang problema kay ang Biblia nagaingon man nga si Jesus Dios. Problema na nila. Problema na gina nila. Nagtudlo sila nga tao ra, nagtudlo sila nga propeta ra. Pero ang Biblia kung magbasa kay nagtudlo nga si Jesus Dios. Kinsa nagka-problema sila kita. Sister Elizabeth, kinsa nagka-problema na kita sila. Sila. Kay ilang gitudlo ang bakak. Karon. Problema ni. Kay gitudlo nila nga si Jesus propeta ra, gitudlo nila nga si Jesus Dios ra. Pero sumala sa Biblia. Tanan maingon sumala sa Biblia. Igna sumala ni Jesus. Unsay gingon ni Jesus? John 10:30. Sige, si Jesus man na nagingon. Kinsa nagsulti? Ayaw silang tuhi. Kasabot? Tuuhan imong dagkong reliyon nga di man na mo'y Ginoo. John 10:30, kinsa nagingon ani John? John 10:30, kinsa nagingon ani John? Kinsa? Si Jesus Christ. Unsa may ang ingon? Ako og ang amahan usara. Dili ta mo tuo sa iya, dili ta mo tuo sa mga dagkong reliyon. Sabta na no? Bisa pag-ignon ka mo ka pabalinon kag trabaho suluhan kag 30,000. 50,000 ang buwan. Pero bautismuhan kanila. Unya mo simba ka dito nas talinis og tumoy. Talinis bito nas tumoy sa simbahan ba?
O silang itudlo, si Jesus, tao ra. Pero si Jesus, o si itudlo, ako, o ang amahan, usara. Grabe no? Kuha? Kuha? Palakpakan na ito ang Diyos. John 10:30. Ingon si Jesus, ako og ang amahan usara. Kasi tuhan na to. Si Jesus. Insa nga ako og ang amahan usara. Oh, ingon siya. Ako og ang amahan usa lang. Og sa una mga kaigsunan, kini usa ka pag-angko ni Jesus. Kani nga bersikulo ha, pamina mo. Kini nga bersikulo, unsa nga bersikulo? Stilinday, unsa nga bersikulo stilinday? Juan 6:30. Kini nga bersikulo, usa ka bersikulo nga si Jesus nag-angkon nga siya Dios. Oh. Di man pwede. Pwede din mo ignon nga ako o ang akong amahan usara. Pwede di ay. Pwede di Mar? Ikaw? Ikaw og si Benino, moingon nga ako og si Benino usara. Pwede di ay. Ha? Ako og si Inday Makas usara. Pwede di ay. Pero si Jesus, ingon si Jesus, Brother Lulok, ako og ang amahan usara. Ayaw kalibog. Taran mo ingon amen. Praise God. Kana nagpasabot mga igsuon nga si Jesus miangkot gyud nga siya Dios. Sa unsa nga paagi sa pag-angkon, miingon siya, ako ug ang akong amahan usara. Palakpakan nato ang Dios. Mauna nga sa Juan 8:58 nagaingon ang atong Ginoo. Ingon ang atong Ginoo, paminaw mo siyang giingon dugang sa Juan kapitulo 8 bersikulo 58. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga sa wala pa na tao si Abraham, anaa na akong daan. Oh. Kasabot mo ani nga bersikulo. Naingon niya nga, wala pa si Abraham na anak kong daan. Nasabtan nyo nga bersikulo? Kinsa man si Jesus ug si Abraham? Kinsa magwang nila? Samtang gisulti niya, kinsa magwang nila? Kanabang naingon nga ako, wala pa si Abraham, ako nang daan. Mga igsuon, kining bersikulo nga tong gibasa, si Jesus ni nagsulti. Iyang giingon nga wala pa si Abraham na anak kong daan. Bot pasabot, sa panahon nga yan ang gisulti, wala na sa Abraham, dugay rang patay. Kanusa man ni si Abraham, asa man siya dapit? Daang tugon, bagong tugon. Daang tugon. Dugay ra kay sa Abraham. Pag-abot ni Ginoong Hesus, siya nga wala pa sa Abraham na anak kong daan. Nya kay si Jesus kay batanon pa man kayo. Si Abraham tiguang na kayo. Naunsa naman inuni maguwang na inon si Jesus. Kaysa kang Abraham, dili. Ang bot pasabot aning bersikuloha nga si Jesus aning bersikuloha nagpasabot nga siya Dios. Wala pagod sa Abraham na ana daw siyang daan. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Og sa pagsulti ni Jesus, nipunit og mga bato ang mga Hudiyo aron batuhon si Jesus. Tanawa, suko lagi ang mga Hudiyo. Kay mismo ang mga Hudiyo di sila mosugot nga si Jesus Dios. Mismo ganing Hudiyo di gani mo sugot. Mao na mga igsoon. Tanan mo ingon amen. Tanan mo ingon amen. Palakpakan nato ang Dios.
mga Hudiyo, pag moingon si Jesus nga Dios, pasipala ni sa mga Hudiyo. Muna nga, musulti ang Ginoo, pinagilag mga brag. Sambingay, pakadalikyat-dalikyat ra. Oh. Tanan moingon dalaygon ang Dios. Karon, sa Juan 1:1, abrin yung Bible. Nagaingon, sa Juan 1:1, sa sinugdan mao ang ug ang pulong mao ang ug ang pulong Dios. Sa sinugdan mao ang pulong. Ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong Dios. So karon, pag-abot sa 1:14, nagaingon nga ang pulong nagpakatao. Diyan na ito masabtan, mga kaigsunan. Kini klarong nagpaila nga si Jesus Dios nga unsa si Jesus Dios nga nagpakatao. Si Tomas, disipulo, miingon kang Jesus, Ginoo ko og Dios ko. Klaro. Sa Juan 20:28, ingon si Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Kana nga bersikulo, unsa may gitudlo ana sa inyo? Pag moingon si Tomas nga nakita niya si Jesus, niingon si Tomas, Ginoo ko. Gitudlo niya. Kisa gitudlo niya. Unsay sumpay sa bersikulo 20:28 sa Juan? Ginoo ko og Dios ko. Karon, ang mga Trinitarian pag magbasa ani, moingon sila nga mura ra gud nagkita nakuratan. Moingon kuno ta nga bisag di Dios, moingon kuno tag Dios ko. Santissima. Gisundog nila ani kang Tomas. Si Tomas kuno nakuratan mo nang niingon Dios ko. Maayo gid kay mga Trinitarian paliwaton. Oh, maayo kay paliwaton. Tanan mo ingon, praise the Lord. Kinsa nag-angkon nga si ang Ginoo, si Jesus Dios, si Tomas. Karon kung dili pa siya Dios, kung tao ra si Jesus, unsa man? Pagkadungog niya nga giignan siya ni Tomas nga Ginoo ko og Dios ko. Unsaon man siya ni Jesus pagkadungog ni Jesus kang Tomas? Brother Adriel, unsaon man siya ni Jesus? Giignan ba? Iniingon ba si Tomas ba nga Ginoo ko og Dios ko pagkadungog ni Jesus? Kung dili pa siya Diyos, unsaon man siya ni Jesus? Badlungon siya. Badlungon siya ni Jesus. Ignon siya nga, oy, ay kung tawag Dios kay tao ra ko. Nga na unta. Gibadlong ba siya ni Jesus? Pag-ingon ni Tomas, Dios, Ginoo ko og Dios ko. Gibadlong ba siya ni Tomas? Wala. Nagpamato na ng bersikulo ha, nga si Jesus, Dios. Palakpak. Last nga verse, Tito 2:13, para masabtan nato kung kinsa gyud si Jesus. Basta, sige, aptik. Si Jesucristo sa Tito mga igsoon. Pagkanindot ni bersikulo ha o 2:13. Nagaingon nga si Jesucristo mao ang atong dakong Dios ug manluluwas. Kita nagapaabot kang Jesucristo nga mao siya ang dakong Dios ug manluluwas. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Kusog ka pagpalakpak. So karon,
Nana mo'y nasabtan? Nana? Kinsa may nakasabot mahitungod kang Jesus, patasang kamot. Review ta, kinsa gani si Jesus? Dios nga nagpakatao. Mo na gitawag og dual nature. Okay? Sabtan na ninyo? Sulat ninyo mga bersikulo kay parang na mangutanan ninyo dili na mausab ang kamatuuran nga inyong nahibaluan mga igsoon. Praise God, malindog tang tanan. Brother Johnny Boy sa mga pagampo sa pagtapos niya offering dayon ni Apilogampo. Praise God.